Hala, unsa na? Daog man na, ano na, di na kalupad. Ay, kapit na ako dito. Hala. Di na dahil na mulupad. Tugot nga kamo mamahimong akong mga apostoles. Picture na. 295. Ay, lista lang nang. Ilista lang nang. Naay kay ballpen. Ballpen. Itugot nga kamo mahimong akong mga apostoles. Pagkadako sa kahupayan o gibati sa akong masulubong kasing-kasing tungod ni ining pagpadayunong sinapulo nga inyong gihimo uban kanako nga mga pinalanggang anak nga Portugal o Ipapanya sulod ni ining mga adlaw paghiusa diha sa pag-ampo ni ining nga paagiha naghatag kamo gahom ngari sa akong hinahanong buhat o patiliwala o pagpamayad nangaliyok po samahan sa anak ug sa gasa sa Espiritu Santo nga ligdong og nagbusab sa inyong tibuok kinabuhi. Kamo dako kaayog ikatabang ngadto sa daghan ninyong mga igsuon pinalanggang mga anak kinsa gipili niining panahona ni Satanas aron lit-agon samdan ug limbungan pakighiusa diha sa panag-igsuonay dungagi ang mga pagtubo sa inyong mga paghigugmaay buntuga ang mga litag sa akong kaaway kinsa ilabi na ang inyong mga nasod nangita sa pagdala kaninyo ngadto sa pagkabahin-bahin nagbutang og mga babag diha sa dalan sa inyong inigsuonay na nagsinabtanay og paghigugmaay nga buot akong inyong puy-an sa hingpit nga paagi. Tungod niini ang mga katanungan, gipili ko kamo ngadto sa gagmay nga mga makapaubsanon sa mga sulundon o sa kayano. Pagkagamay sa mga bata nga nagtugot sa inyong kaugalingon sa pagsapnay diri sa akong inahanong mga bukton aron sa akong plano matuman pinaagi kaninyo pag maisugon mo sa mga saksi alang sa inyong langitnong inahan buot ko nga ako mahimaya diha kaninyo pinaagi kaninyo buot ako nga pasidunggan sa pagpasidungog gitawag ko kamo sa mahimong akong mga apostoles niining ilabihan nga kalisod nga panahon ninyo. Itugot nga kamo mahimong ako mga apostoles diya sa pagpuyo sa pagkailap sa ako mga ipanulti kaninyo. Sulod niining mga katuigan, ako mismo mao'y magtudlo sa ako pag-uswag sa akong buhat, marianhong kahalihukan ug mga kaparian. Pinaagi sa tanang mga akong gisulti kaninyo, pinaagi sa libro akong mga mensahe o gagmayng anak nga akong gipili nga mamahimong akong instrumento aron magipakaylap kini ngadto sa tanang dapit sa kalibutan. Hinawat nga ang mas mahiusa gayud kamong tanan niining akong anak nga ingon lamang niini nga paagiha masiguro kamo sa paglakaw dinhi sa kahayag sa akong ihatag kaninyo. Kinahanglan nga magmabinantayon kamo tungod kay dinhining akong nasod nga akong kaaway naninguha sa tanang paagi sa pagbungkag niining inyong kahiusahan. Itugot nga kamo akong mga apostoles diha sa kapagkaylap bisan asa sa mga bugtong kahayag ni Kristo.
isang iyo nga maisugon sa mga kahadlok ug kamatauran sa ebanghelyo nga ipadayon pagsupot sa Santo Papa ang ministeryum sa simbahan aron tuhuan sa tanan ug unya ihatag ang mga panig-ingnan usa ka kinabuhi diha sa tanang mga butang na hisubay sa ebanghelyo. Buot ko kamong dadon ngadto sa kinatumyan sa mga kabalaan sa pagsumpo sa atake sa akong kaaway kinsa ilabi na diha sa inyong mga nasod nalinguha aron sa uban sa pagsimba tungod sa sirkulasyon sa misulod ngadto sa gayod sa ilawom sa kinabuhi sa kadaghanan sa akong gihalad nga mga anak ngadto sa daghang mga balay nga relihiyoso. Itugot niya ang kamong tanan akong mga apostoles diha sa pagkaylap sa akong kahayag sa paggiya sa tanang nga ring dalampanan sa akong putli na kasing-kasing. Pagkadako sa mga buhat sa mga misyonary nga nagkomunismo nga nagtinagong pamagi gituman alang sa kagusbatan alang sa simbahan kanunay mosidlak nga mobukhad diha sa inyong mga nasod. Tubaga kining itom nga mga atake pinaagi sa pagkaylap sa akong mga kahayag bisan asa. Ihatag ngadto sa tanan nga kasiguruan sa akong mga giandam alang kaninyo tungod sa dugoon nga adlaw nga pag-abot kaninyo. Ang dalampanan sa inyong putli na kasing-kasing pakigsangka, paggamit sa pag-ampo, pagpenitensya, himoa nga rosaryo nga inyong madaugong hinagiban. Ako mao ang reyna sa Santos nga rosaryo. Ako mao ang inahan sa pagtuo. Ako mao ang reyna sa kalinaw. Gikan nining dapita diin ako na nakakita isip babaeng binistihan sa adlaw. Gipangnalaginan ko kamo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mensahe ni Mama Mary. Salamat, Mami. Madaugong kahayag. Adlaw-adlaw magrosaryo, Senyora, ipakita na ang matuod nga gugma mo. Magsaad na kami karon, adlaw-adlaw magrosaryo. Entronio, we proclaim you our King, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne. And as we worship, build a throne, come Lord Jesus, and take your place. Our Lady, we enthrone you, we proclaim you our Queen, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build a throne. And as we honor, build a throne. And as we honor, build a throne. Come, Our Lady, and take your place. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come,
sacrificial way. Kung sa Espiritu Santo, kung sa nag-ampo kami, kung sa langit nung kalayo, inita kining dughan ko. Nagduntag kami mo ganito nga mahal, kami nagdadayon salamat sa tanang mga grasya nga mga nadawat. Grasya sa nadang na pagkaon, grasya kunali sa mga pamilya, kahayupan nga tanan. Grasya po sa gasas tagsa-tagsa na mo sa kakinabuhi o sa pamilya. Salamat kayo, Lord. O salamat sa mga panalangin sa tibok adlaw o gabi na kaming tanan nga siptihan o karon. Akong pangayon dia kanimo, Lord, tanang mga kapasayloan sa tanang mga kalapasan bata kanimo. O mangayo kong kami sa mga tagsa-tagsa ka pamilya at lagi kami kapiskay kahusay sa panglawas o ginunang sa mga grasya kinahanglan sa adlaw nga tanan o panalangini kami ilibin ang mga kabataan nagtunga ikaba sila, Lord, na sila sa kanunay tutok sa ilahan pagtulunan o ikaba po sila, Lord, nga sila makasubay sa mga kabubuton o ako pangayon ya kanino, Lord, ang panalangin sa adlaw-adlaw ng mga panginabuhian. Ayaw kami pasagdahi, Lord. Mangayo kami sa mga kalong panabang o mga panalangin sa adlaw na tanan. Ikining tanan na akong ipangamuyo, pinanggis-gis sa mahal, Diyos sa Anak, Diyos sa Espiritu Santo, uban sa pangaman na namin. Kung sa nag-ampo kami, kung sa langit nung kalayo, inita kining dughan ko. Sa ngalan samahan sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ipahilom na ta ang atong kagalingon diya sa presensya sa Dios, aniya kita sa tubangan sa trono sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, puno sa himaya, uban sa Santissima Trinidad, mao ang mahal nga Birhen Maria, puno sa langit ng kahayag. Luyo sa Birhen mao ang si San Miguel Arkanghel ug sa mga kaanghelisan, dala sa ilang tuo nga nagdilaab nilang hinagiban sa Espiritu, sa ilang walan ang puti ug ang asul nga bandera sa mahal nga Birhen. Uban kang San Jose nga mao'y nag-uuna sa santos ug kanato nga nagsinakulo, mangyukbo kitang tanan at tubangan sa trono sa Dios. Busa sa makusog ug hiniusang tingog, puno sa langit ng kalipay ug himaya, magdungan kita sa pagpadayag sa atong pagtuo sa Dios. Mito ako sa Diyos samahan makagkaon sa tanan mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo yang nangabugtong Ginoo nato kagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga pinatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Isang sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios samahan makagkaon sa tanan. Di ka dito bumalik siya ang pagkos sa mga pinatay. Ito ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa masanto, sa kapasayloan sa masala, sa pagkabanang sa lawas o sa kinabindayon. Amen. Amahan namo, anak sa malangit, pagdaygon ng imuhalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pabutin sa yuta at sa langit. Ang kalanang sa katag-adlaw, nakatanamo kadlawa, o pasaylo kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa padulay, inuwala sa sangin sa kalautan. Amen. Daygon og himayaon ang Dios amahan diha sa tanan niyang binuhat. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ipananahan kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ulahan sa kabungan sa siya mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, siyampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Daygon og mayaw ng Dios anak sa iyang pagtubo sa kalibutan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang ipananahan kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, ulahan sa kabungan sa siya mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, siyampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Daygon ug himayaon ang Dios. Espiritu Santo sa iyang pag-umol ug pagbalaan sa tanan niyang binuhat. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan tanan, tanan, bulahan bulahan mo sa sa bunga bunga sa sa iyang tiyan mga mo, Jesus. Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ubos sa manda sa langit nung inahan, so, sa ulugon tang iyang kadaugan, uban sa langit nung panon. Himaya sa man sa anak ko sa Espiritu Santo, may sa sinugdan karon sa hapon sa mga kaibigan ng tanan. Amen. O Virgen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, bitoon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ikaw ma. Ang unang misteryo sa kasakit nga ang pag-ampo ni Kristo sa hardin sa Getsemani. Andamon ta ang atong kaugalingon alang sa espirituhan ng pakiglisod. Dumdumon ta ang pulong sa Dios nga hinagiban sa espiritu. Isipon nato nga ang kahayag sa presensya sa Dios musilaw gikan sa atong kasing-kasing. Mataglitot nato sa ebanghelyo. Maghimaya ka puno sa grasya ang Ginoo ana kanimo. Ihalad ta ang unang misteryo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Manamo na ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka naman ang hari, ang tuman mong pagbuot, din sa yuta ngayon sa langit. Ang katalan na namo sa nagkagadlaw, hatag ka namo karong adlaw, O pasayloa kami sa among mga sala, ingon na pasaylo kami sa mga sala kanamo. o dili mo kami tugyan sa mga panulay, manuwalos kami sa dautan. Amen. Isipon ta ang kahayag gikan sa trono Santisima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ingon man ang kahayag gikan sa putod nga kasing-kasing ni Maria. Rayna sa langit ug yuta, ang Dios nung kahayag gikan sa mga anghel, mga santos ug kanato nga nagkausa sa pag-ampo ning sinakulo. Ang kahayag sa Dios mikanak na sa tibuok kalibutan, ang pagwagtang sa kangit-ngit. Maghimaya ka Maria, na makasasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw Ka sa mga bayan tanan, bulahan sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan Lahan mo sa sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Ang Reyna sa langit, migamit na sa kahayag sa iyang espirituhanong panon, hinagiban nga linantip sa mga pag-ampo, pinitensya o pagbayad sa mga sala, gikan kanato nga nagsinakulo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan mo sa bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Ang langit ng kahayag. Ang Reyna sa langit, migamit na sa kahayag sa iyang espirituhanong panon, M3. hinagiban sa Wala. M3. Ang langit nung kahayag. ang langit nung kahayag mikaylap sa tibok kalibutan, nagdala kalinaw o kalipay, alang sa tanan, nilagbas sa mga babag sa katarong, nipukan sa mga kaaway sa kalag, sama sa kayugot, kahadlok, kagubot, kalibog, bakak, panglimbong o panghimaraot sa tanang mga nasod o sa kalibutan.
Ipakanap ta ang kahayag sa Dios gikan sa atong mga kasing-kasing ngadto sa nagkaguliyang sa mga kanasuran sama sa Middle East, labi na sa Iran, Iraq, Libya, Persian Gulf, Russia, Europa, Amerika, Asia ug uban pa. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa iyan mga Jesus. Santa Maria nasa Dios, sigampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno Ano ka ka sa sa grasya, grasya, ang ang Ginoo Ginoo naa naa kanimo. kanimo. Bulahan Ka sa mga bayang tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria nasa Dios, sigampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Gigapos na ni San Miguel ug mga anghel ang tanang daotang espiritu nga gipukan sa kahayag sa Dios. Itambong na kini sa kinahilabmang nakangitngit. Ipuli na ang Dios ng kahayag ug nihari na ang gahom sa Dios sa tibuok kalibutan. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria nasa Dios, sigampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria nasa Dios, sigampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Gidayeg pasalamatan ka namo o balaang Trinidad tungod sa imong grasya ug kaluoy sa kalibutan. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, sigampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, sigampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Amahan kining tanan among gipangayo kanimo sa ngalan ni Jesus diha sa kahiusahan sa Espiritu Santo. Maya sa sama sa Espiritu Santo, mayon sa sunugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Palandungon nato sa Hesus sa gilansang sa cross, kinsang dugo giula aron sa pag-alim sa mga samad nga nagangkon sa mga nasod sa kalibutan. O Jesus ko, pasaywa kami sa among mga sala, luwasan kami sa lahi sa impierno, ug dadan sa mga kalagat sa langit, labi na pagkalangkinang sa kayo sa imong kaluoy. Mahal og balaang nawong og dugo ni Hesus. luwasa kami. O Maria, Reina sa Kalina, Iampo mo kami nga minangop kanimo. Sa Trisi sa Mayo, ang Birhen Maria, nanaog sa yuta sa Cuba area. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit mao ang paghampak sa atong manunubos ug pagaid kaniya sa usa ka haligi nga bato. Atong ihalad kini ikaduhang misteryo alang sa Pilipinas aron matuman ang laraw sa Berhen alang sa atong nasud sa pagpakaylap sa sinakulo sa tibuok kalibutan. Mao kini ang mensahe nga gihatag sa Berhen alang sa mga Pilipino pinaagi kang Padre Gobi sa Marian Movement of Christ. Ato karong palandungon nga ang nasud aniya sa panggubatan busa atong alirungan kini sa pagampo aron ibubo kaniya ang Dios ng kahaya gikan sa trono sa Dios ug sa atong kasing-kasing. Amahan namo anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang hinarian, at tuman ang imong pagbuot sa yuta, kaming sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panalay nga moalwa sa kami sa dautan. Amen. ang bugnong espirituhanong midagsang sa Pilipinas, ang kahayag gikan sa espirituhanong panon nga hinanay sa mga panggubatan, ubos sa mando ni San Miguel, mikaylap sa nanalipod sa matag isla nining nasod. Ang kahayag nga langitnon nagdanag sa dapit, nga adunay mga kaguliyang kagubot sama sa Manila, Bicol, Mindanao, Cordillera, Cebu, Samar, Liti, Bohol, Negros,
ug uban pang mga dapit nga sa atong nasod. Busa uban sa espirituhanong panon ni Maria, magiusa kita sa pagpanalipod sa atong nasod, ipakailap ta ang madaugong kahayag sa Dios. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon ug sa oras sa may kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon ug sa oras sa may kamatayon. Amen. Ang hinagiban sa espiritu gikan sa espirituhanong panon ni Santa, milupig ug mipahunong sa mga kaaway sa kalinaw sa panaghiusa sa tanang dapit sa Pilipinas. Himayaon ta ang Dios uban sa panon sa mga kasundaluhan sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Imo din Sa asa ka to? Ang hinagiban sa Ang M2. ang Diyos nung kayag may papas na sa kalaog, pagpahimulos, kakabos, drug lord, to seryoso, drug addiction, rapist, torisan, kawatan, mangingilad, prostitution, graft, corruption, immoralidad, sayop sa mga tinguha o tanang dili makapahimuot sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga bunga sa sa iyang iyang mga mga Jesus. Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon karon sa sa oras oras sa sa may kamatayon. kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Gibalik na sa Dios ang kalinaw ug kahusay sa nasod. Ang Dios nung kahayag mibidlisyo aron sa pag-iwag sa tanang suok niini, aron dili na makatago ang dautan bisan asa mang dapita sa nasod. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan Bulahan man mo sa sa bunga sa bunga iyang sa mga mga Jesus. Jesus. Santa Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagpasalamat ug nagdahig kami kanimo, Santissima Trinidad, tungod sa imong grasya ug kaluoy nga gihatag sa Pilipinas. Pasalamatan ta ang mahal nga Birhen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan mo sa bunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria na sa Dios, gaampo kami makasala, karon sa oras sa may kamatayon. Amen. Kining tanan among gipangayo kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus diya sa kiusahan sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gapon sa mga katoligan na tanan. Amen. Sudungon ta si Jesus nga gilansan sa krus kan sang dugo giula alang sa tong nasod, nagtuhop sa tanang dapit ug mga isla, nag-alim sa iyang mga samad-an pagmugna sa kalinaw panag-uli. O Jesus ko, sa iluwa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa layo sa inferno, ug dadaan dadaan ng mga talaga sa kalagyan sa langit. langit, Labi na katong kinahanglan kinahanglan siya sa ayon sa kaluoy. imong kaluoy. Sudungon ta sa Jesus nga gilansang sa krus, kansang dugo giula alang sa atong nasod, nagtuhop sa tanang dapit ug mga isla, nag-alim sa iyang mga samad aron pagmugna sa kalinaw ug panag-uli. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa inferno, ug dadaan ka ng kalagato sa langit, kinamikato na kinahanglan sa imong kaluoy.
Malog balaang nawong ug dugo ni Hesus. Luwasa Luwasa kami. kami. O Maria Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami kami nga damot midamog kanimo. kanimo. Dili. Maria. Maria. Dili pa. O Maria, Oh, Maria, Gipanamon nga walay sala. Iampo mo kami nga midamo kanimo. O Maria, O Maria, gipanamon nga walay sala. Iampo mo kami nga midango kanimo. Ay ikatulong misteryo sa kasakit. Mao pagpurong-purong kang Hesus sa purong-purong nga tunog. Ihalata kini ikatulong misteryo alang sa kabaguan ug pagbalik ngadto sa Dios sa tanang mga lumlupyo sa Pilipinas. Alirungan ta sa atong pag-ampo sila nga atong giampo ang kahayag sa Dios ipatuot ta kanila. Amahan Manaw namo ka ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, o mabuot ka namo ang imong gingharian, tuman imong pag-buot, kini sa yuta mingon sa langit. Ang Kailan kalalanan namo mo sa sa matag adlaw, adlaw, yatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasayo kami sa kasalanan mo, ug di mo kami Dili mo kami tugyan sa panulay, Hinunawa sa kami sa lautan. Amen. Iampo ta ang Santo Papa, Pope Leo XIV, mga Cardinal, Bishop Palma, mga Obispo, mga Pari, mga Madri, mga Seminarista, hilabi na si Father Mike Fortich, o anaa sa tanan nga nag-ula sa ilang kinabuhi alang sa buluhaton sa Dios. Ang kahayag sa Dios nagdanag kanila, iampo nato ang mga obispo ug mga kaparian nga wala mutuman ug naghimog ilang kaugalingong pamaagi supak sa simbahan. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginamna kanimo. Bulahan Bulahan ka ikaw sa sa mga babaeng nga tanan, tanan, ug bulahan bulahan ka sa babungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo po kami makasala. karon ug sa oras sa may kamatayon. Amen. Maghimaya Ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginamna kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan man sa babungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo po kami makasala. Karon ug sa oras sa may among kamatayon. kamatayon. Amen. Amen. Iampo ta ang mga tao sa gobyerno, ang kahayag sa Dios magdanag kanila, labi na sa presidente sa nasod si Bongbong Marcos, ilabi na ang mga kauban ni Lord God, ikapa sila, padala ang imong gugma o kalinaw nining nasod sa Pilipinas, nga managhiusa kami. Ang tanan mga kabinete o tanan mga naglibot sa kaniya sa executive branch o ang nasa judiciary, legislative, ang mga opisyal, mga empleyado sa probinsya, sa syudad, munisipyo, barangay, ug tanang mga buhatan sa gobyerno. Alang sa mga tagian, nagdumala sa empleyado, silang nga buhatan, atong ibubuk ang kahayag sa Dios gikan kanato. Ngadto sa mga nagdumala sa kanilaing departamento, division, sa tanan natong mga buluhaton sa tibuok nasod. Abugon ta ang tanang panulay, dautan layo sa mga tao pinaagis kahayag sa Dios. Aron walay graft ug corruption nga motapot kanila. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoon na kanimo. bulahan ka sa mga baytanan, ug lahan mo na sa bunga sa tiyano nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo po kami makasala. Karon ug sa oras sa may kamatayon. kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo sa babungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nasa Diyos, iampo po kami makasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo ta ang tanan nga mga sundalo, iampo ta ang tanang mga sundalo sa nasod, mga disidente, mga rebelde, mga terorismo, mga cause-oriented groups, tanang mga Muslim, tanang anaa sa mass media, mga pahayagan, television, radio, mga artista, ug ang tanang anaa sa entertainment world. Ipakusog ta ang kahayag sa Dios diha sa katawhan
ug dugangan pa nato ang kusog ug paningkamot sa pagpaiway sa panulay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ibutang tataliwala sa panggubatan ang mga sibilyan sa atong nasud, mga alaot, mga makalilimos ang nabuhi lamang sa basura, mga masakiton sa ospital ug walay ikagasto, mga buta, mga biktima sa inustisya ug tanang kanunay napuyo sa kahadlok. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, makasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang espirituhanong panon sa panggubatan nagsiklik sina sa mga daotang espiritu sa pagkamapahitason, kaulag, kapungot, kahako, kasina, katapol, kahangol, ug uban pang mga espiritu nga dili sa Dios. Gigaid na kining mga espirituha at tubangan sa tiilan na Jesus aron hukman nga dili pabalikon sa kalibutan. Ang kangit-ngit gipapas na sa kahayag ug mibanos ang kalinaw, gugma ug kalipay sa kasing-kasing sa mga tawo sa simbahan ug sa gobyerno. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Kining tanan namong gipangayo kanimo o Amahan, sa ngalan ni Jesus sa Nazaret uban sa Espiritu Santo. Himaya sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gyapon ug sa mga tuigan niya tanan. Amen. Sudungon ta si Jesus nga gilansang sa krus iyang dugo ug ula alang sa mga tawo sa Pilipinas. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa inferno, ug dalang tanang mga kalagat sa langit, nilagay na katulad kinahanglan kayo sa imong kaluoy. Mahal ug malang nawong ug dugo ni Jesus. Luwasa kami, O Maria, Rayna sa kalinaw, Iampo iampo mo kami kami nga ng midamot damog kanimo. Bye-bye. Babae sa pagtuo. Maria. Babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Kristo. Daw sa bituon. Sa kadagatan, danagan mo kami. Kaming tanan, Abi, Abi Maria. Ay kaupat nga misteryo sa kasakit mang pagpasan sa ni Jesus sa mabugat nga cross. Ipahinungod dato kining ikaupat nga misteryo alang sa tanang mga misyonero laikos tibok kalibutan sama kanato labi na katuman na pasiugda sa kalihukan sa sinakulo bisan diin mang dapitas kalibutan. Atong iampo sa Ginoo nga magpadala siya daghang mga ngani kay dako kaayo ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Amahan Manamon na sa langit, dahil ko ng ngalan, umabot na mabot lang na ang maging imong harian, harian, matuman matuman ang pagbuot, inisayo inisayuta ka ingon sa langit. Ang Ang kalano kalano namo namo sa sa matag matag adlaw, adlaw, ihatag ka namo namo karong adlaw. Ug Pasayloa pasayloa kami kami sa sa among among mga mga sala. sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, minunualo sa kami sa dautan. Amen. Ang espirituhanong panggubatan nagpadayon diha sa kinabuhi sa matag misyonero. Iampo nato ang atong kaugalingon. Kita nga ania sa kalihukan sa sinakulo ug ang uban nga naningkamot alang sa ebanghelyo kay aron dili kita mawad-an sa interes, direksyon ug hilom nga pakighimamat sa Dios. Iampo ta nga motuhop unta
sa atong kinabuhi ang pagtuman sa plano sa Dios niining espirituhanong pakigbiso. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ginuana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bagungon sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ginuana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bagungon sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang espirituanong panon sa panggubatan karon nagapos ug nagtambog sa tanang dautan ngadto sa mangit-ngit nga kalibutan. Tanang makita ug dili makita, puli niini maong kahayag sa Dios nga nagdilaab sa atong kasing-kasing. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ginuana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bagungon sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ginuana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bagungon sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Naglipay ang kalangitan tungod sa mga misyonero nga karon nahilam balik na sa Sagrado Corazon sa Diyos ng Kaluoy nga naghalad sa kaugalingon sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Kita sa espirituhanong panon sa panggubatan ubos sa mando sa mahal nga Berhen, mapaubsanong nagayukbo at ubangan sa Santissima Trinidad o gibobo sa Dios kanato ang dakong bendisyon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginuana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Daygon og pasalamatan kanamo o Santissima Trinidad tungod sa grasya o kaluoy alang sa mga misyonero nga imong gipadala, labi na kami imong magitawag sa sinapulo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria na sa Dios, yapo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria na sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang kahayag ito. Ang kahayag sa Ginoo midan-ag kanato nga nag-ugmad sa atong mga misyonero alang sa Ginoo sa tanang dapit nga atong gibuhatan diha sa mga opisina, sa mga tindahan, sa katilingban, sa panimalay o sa tanang dapit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yapo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, sa ngalan ni Jesus pinaagi sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo, maingon sa sinundan karon sa gihapon ug sa mga tuigan nga tanan. Amen. Sudungon ta sa Jesus sa krus, iyang dugo gibisbis sa tibuok kasing-kasing nga naghalad sa ilang kaugalingon alang sa buluhaton sa Dios. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, Luwas sa luwas ka kami sa kalayo sa inferno, og dadan tanang kalagat sa lahat di nakatong kinanglan sa ng kaluoy. Mahal og balaang nawong og dugo ni Hesus. Luwas sa kami. O Maria, Rayna sa kalinaw. Tiampo mo kami nga midamog kanimo. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami nga to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o
kagawasan o paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayon sa kasing-kasing namo mga pagtuaw panlimbasog o pagpangaliyo po luwasa kami sa dayong kasubo o Maria Reyna sa Pilipinas panalip di kami sa mga katalagman aga ka kami ngadto sa manluluwas si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Ang ikalamang misteryo sa kasakit mo ang paglansang o pagkamatay ni Kristo sa krus. Sudungon ta si Jesus sa iyang Diyos nung kaluoy nagatubang kanato, puti ang sapot tuong kamot nagbindisyon kanato. Walang kamot sa dughan diin misilaw ang duha ka bidlisyo sa kahayag ang usa pula timailan dugo nga ikaduha luspat timailan sa tubig. Dugo alang sa kinabuhi, tubig alang sa sakal. Ang kahayag siyang kasing-kasing mituhog sa tibuok kalibutan. Atong ihalad kini kalimang misteryo alang sa mga kalag sa purgatorio. Pahulay nga dayon ihatag kanila Ginoo ug ang kahayag nga walay pagkapalong magdanag kanila. Pahulayon mo sila Ginoo sa kalinaw. Amen. Iapilo sa binhi ang atong mga katuyuan personal, physical, financial ug spiritual. Mamalandong kita sa makadiyot. Ibungat ang mga katuyuan sa tagsa-tagsa. Iapil dinhi ang katuyuan sa tanang mga nagsinakulo sa tibuok kalibutan nga hinasilat sa intention notebook. Mga namo na sa langit, daygon ng ngalan. Umabot Abot ka ka na na mong mga ingarian, ingarian, matuman ang imong pagbuot, sa yuta, mayon sa langit. Ang kalalanan mo sa matag adlaw, hatag ka na mo karong adlaw. Ug Pasayloa kami sa among masala, ining nagapasaylo kami sa makasala kanamo. ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa dautan. Amen. Lantaon ta ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang atong mga minahal. Pangaliyo po ta sila sa pangaman ni Maria, sa iyang putli nga kasing-kasing. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang kahayag sa espirituhanong panon ni Maria na nagdanag na sa purgatorio. Ang mahal nga birhen uban sa mga angheles mikonsad ug mitunon sa ilang mga kamot aron sa pagkabot sa mga kalag aron dadon gawa sa purgatorio ang tanang mahal nato sa kinabuhi ug ang tanang atong giampo ilabi na kadtong mga kalag nga walay nakapahinungod kanila dako ang kalipay sa tibuok kalangitan sa ilang pagsulod sa langit uban sa mga santos. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ibayaw ng tanan natong pangaliyo po ngadto sa amahan. Ang kahayag sa presensya sa Dios milimpyo sa atong mga pangayo pinaagi sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Ina sa Dios, ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nakighiusa kanato ang tanang mga anghel ug mga santos uban kang San Jose sa pagpangaliw po sa mahal mahitungod sa atong pag-ampo. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya,